kaliwa ka dyan. Yun na sitro ng lipanan. Sa resibo. Mana? Yan, may kanto dyan. Kaliwa ka dyan. Sitro ng lipanan.
quarter to 12. Ito na tayo sa San Fernando Sil. San Fernando, Camarnesor. Magpagas na tayo. Hindi ko pusit. Pagas up. Pusit na lang. Pang manok-manok ako, migo pusit. Ako kala. Dito, migo pusit. Panete. Dito, migo pusit. Quarter to 12 na may kupusit. Alas 12 ng gabi na may kupusit. O, yan po ko sa mag-CR.